Maayong buntag mga higalag kaigsunan, mga suking tipaminaw sa programang Tingog sa Kamatooran. Karong orasa sunod sa oras sa inyo kauning makauban sa akong pinanggang asawa o sa akong makaubanan kaniya karong dinhi. Isa ka oras inyo kaming makauban. Alang sa tanang gustong maminaw, alang sa gustong buhatan og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kung may gibati ka man nga problema, mga pagsulay, mga balatian nga miabot sa imong kinabuhi, walay laing kasulban niya na kundi ang Ginoo lamang. Siya lamang makahatag sa atong tanang ipangitao. Usa akong ihatag sa atong kauban alang sa pagtimbaya sa atong mga ipanaw, sa atong mga naghatag og kinabuhi sa programa Tingog sa Kamatooran. Praise God, may buntag sa ato ang tanan. Sa pagtuno nga mo ingon ka natong tanan sa mga listener karon nga maayong buntag ug ang Dios magapanalangin karong orasa magatimbaya kita sa mga tawo nga diin nagapadayon sa pag-support ini nga buluhaton sa Ginoo. Nang una ang pamilya ni Sir Oliver Tauco diya sa Briscanto, Malinaw, Tagum City, kauban sa tibuok pamilya ug sa tibuok trabahante diya sa iyang salamat kaayo sir ug amo pong itimbaya ang atong mga kaubanan nga sa pagpamuhat diya sa Ginoo. Masalamatan nato si Sir Oliver Tauco sa iyang makanunayon nga pagsuportan ini nga buluhaton. Ang Dios magpadalangin sa imong kinabuhi. Amen. O gitimbaya pod nato ang mga kaubanan nato sa pagpangalagad sa Ginoo diya sa Sibulida Laa, Pastora Mary Chin Presores, kauban sa iyang banas Pastor Jaime, diya po sa Candiis, Pastor Ben Arcelo, uban ang iyang pamilya, mayong pagpaminaw, o si Pastor Jeff Constantino, diya sa Tagpupuot, o labas sa tanan ang Maitong Sarangani Province, Pastor Edward de la Piña. Mayong adlaw sa inyo nga Pastor, o salamat sa kanunay nga suporta. O sa tanan nga kapamilya nato sa Restoration of Life Family Church din sa Tagum City. Amo kamong gipasalamatan sa inyong walay buas nga pagsuporta ni bulaton sa akong ginharian sa Ginoo. Sa tanang mga kaigsuonan sa family sa Restoration of Life Family Church, kamo among gipasalamatan. Once again, daghang salamat sa inyong mapadayonon nga pagsuporta. And of course, ang akong higala dito sa pamilya de la Piña sa Sarangani Province sa Mahitongod, sa ilang walay puas nga sa pagsuporta. And of course, ang itong pasalamatan ang Sambuanga, Pastor Aldrin, isa po sila gigamit para masuporta sa mga sa Ginoo. And sa tanan nga naghatag og kinabuhi sa pagsuporta nila, pasalamatan namo kamo tungod kay ang inyong kinabuhi gigamit mo para sa tanan. And ato pong timbayaon igsuon ang ato mga kaigsuonan diri sa Davao del Norte, no? And of course, ang akong higala Kagawad Ronnie Cerilo. Sir, maayong pagpaminaw. Inyo kaming makauban sunod sa isa ka oras. Ug sa tanan nga mga kaigsuonan nato, doon nato igsuon sa Marco Pastora. Si Sir Kim Amarilli. Okay, salamat igsuon. Ang Diyos magpanalangin kanino. And sa ako mga kaubanan sa Eagles, Ministry Foundation Incorporated, salamat usab sa inyong makanunayon na pagsuporta. Ang Diyos magpanalangin kaninyo and sa tanan nato bagigsunan. And of course, Pastor, atong itimbaya ang atong mga kaubanan o mga kaigsuonan diha sa Paghari sa Ginoo, ang atong kapamilya sa Tagum City nga naa sila sa Santo Tomas, sa Panabong, Pagdavao, Talaingon, Ilasalio, diya po sa Luna Kapalong, sa Sawata, o sa Mawa, mga kaubanan nato diya sa simbahan sa Ginoo. Maayong adlaw o salamat sa kanunay ninyong pag-support o bisan kay Pastor Jonathan Manligoy. Maayong buntag Pastor, maayong pong pagpaminaw karon sa Pulong sa Ginoo. Diya po sa Compostela, Pastor Neil Sedorefa, uban ni Pastor Binday. Maayong adlaw kaninyo mga igsoon. Salamat sa inyong pagsuporta sa naghatag og kinabuhi nila itong programa. Akong yatag sa atong kauban. Maayong buntag usab sa akong mga kaigsuonan din ha sa Kaganguhan, Panabo City, si Juby Academy uban sa iyang bana nga si Robel ug mga anak. Maayong buntag ug maayong pagpaminaw ingon man usab ang ako ang agaw mga Kantoy family, Bustamante family diha sa Kaganguhan,
Panabo City na sayod ko nga naninaw sila karon ang Ginoo magpadayon sa pag bless kaninyong tanan diha. Once again, maayong buntag, maayong pagpaminaw diri sa may dapit sa sa trade center, sa palengke o sa atong mga suki at paminaw diha sa mga PD cover o sa mga katindahanan karon diri sa Nagadumala City. Nagapaminaw sila o sa tanan nga mga suki sa 98.3 nga wala gipuas sa pag-tune in niini station. Ang Diyos pagpanalangin sa tanan naton mga suking tipaminaw diri sa programa Ang Tingog sa Kamatooran. Mga higala mga kaigsunan, gusto na mo kamong hatagan kung mga pagdasig, paglingkon aron ang tao, kining tao baya kinahanglan gyud sa dasig karon. So una kita madto sa unahan, ang Diyos magpanalangin kanatong tanan pinaagi sa iyahang mga pulo. Muna ko, panalanginan sa Diyos ang tanan natong pagabuhaton. Siya lamang ang makahimo sa tanan na niini kurasa. Ako yata ng pastorin sila mga kapatid. Magaampo kita kanimo amahan nga tag-iya sa among kinabuhi nga nakaron sa langit mapasalamaton kanimo tungod kay ikaw ang Dios wala mausab padayon ka Ginoo nag-atiman nag-sustain sa kinabuhi karong oras sa amahan among ginasaplitar kanimo karong oras ang usa ka oras Ginoo nga kami Ginoo share sa imong mga pulong Ginoo uban sa mga nagapaminaw. Salamat o Dios pinagi sa imong espiritu nga magpasabot sa matag usa karon ka mga tao nga mga nagapaminaw nagapatalingog sa imong mga pulong. Salamat nga ikaw ang mupasabot o salamat kaayo nga mamuhat ka tagbo kas panginahanglan sa imong katawan. Kini among ginasabitar kanimo ang tanan kay wala mi mahimo kun wala ka. I-bless imong pulong sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Ato po din timbayaon pastora sa Lamedyo sa kupitan sa Mato natay mga suking paminaw diya. Ano na yung sila nagsubaybay niya. Busa, pangaygalan kagsuunan, kung namoy mga Biblia, musulog kita sa mensahe sa Ginoo. Dahil igo lang ang pagwi hatag mensahe sa tanan. Mga kagsuunan, karong orasa, matag sa kanato, ikaw na nga naminaw ka. Bisan pag usang diskarte pamaagi aron masulbad imuhang panginahanglan o mga timuha mahatag makuha nimo mga balatian ano tayo giampuan pastora sa Florida. Yes, pastor. Mga pinanado to ka mga bulan idala-dalang niya iyahang gibati is nagpa-check up sa doktor 40,000 ang iyahang na-damage. Wapagin siya maayo kay matod pa niya nag-antos gyapon siya. Pero sa dihang nagbisita mi sa barangay Florida ato tibayaon gani si kapitan Honorable Gabriel Mosquera. Ginawat niya dito para musangyaw sa pulong sa Ginoo. And balik ko ang babae may duol sa amo. For how many months, gidala-dala niya, gibangil niya ang unlan sa iyang kamot. Tek, dako nga hubag ang iyang encounter. Human sa crusade, nagpaampo siya, gitubag sa Ginoo iyang mga prueba. Anang gabi, ang Diyos namuhat sa iyahang pagpahulay, pagkabuntag, na-amaze siya, tugod kay ang iyang gibati hangtod karon na ulian. Ano nga mo ning vision ni Pastora? Nag-share ni ani mga igsoon to kay nagapamatuod kami nga ang Ginoo nga among gipaila-ila sa mao nga tawo
tinuod kayo nga moayon sa panahon nga ang tao mutuo sa iya ha. Mutuo tungod kay gipaila-ila namo nga si Jesus usa siya kahari. So diha dayon ang maong babayi mga igsuon nituo gid siya og diha nga sinati gid niya ang gahom sa Ginoo nga naghatag kaniya sa kaayuhan. Wala ta moingon nga dili makaayo ang doktor. Wala ta moingon nga dili makaayo ang mga inisyatibo nga angay natong buhaton, mga herbal. But ang point diri is ang hinanali na kaayuhan. Mga higala, mga kaigsuonan, kung ikaw naminaw ka, doon na kay gibati sa imong lawas. Doon na kay mga problema. Doon na kay panginahanglan siya. Labi na kay hapit na ang eleksyon. Ang mga politiko karon isig hangyo sa mga botante nga sila botaran. Wala sila kabalo nga ang Ginoo mo'y muhikap sa mga botante. Sa Ginoo ta mo doon. Kay ang tag-iya sa kasing-kasing hunahuna sa tao, ang Ginoo. Nagpasabot, inigduol ni mo sa usa ka tao, pasaligan kaniya, pero lahi ang naa sa iyang kasing-kasing. Tugod kay ang tao karon mahilig mamangka sa duha ka kanang mamingwit ba sa duha ka bangka. Kutob sa naihatag dawat yun. Tugod kay ang tao karon naas panginahanglan. Pasaligan kaniya, istoryahan kaniya nga ikaw ang iyahang hatagan sa iyahang butat. Pero pag abot ana dito sa papel na nga musulat na ta, ang Diyos na maoy mo pili sa mga tao nga angayan ibutang sa Ginoo. Pabutana, tugod kay ang Ginoo may nagtukod sa gobyerno nga ato ang gipuy-an karon. Ang Ginoo mo'y mamili kinsang mga tao nga iyang angay padaugon. Now, kung kita ang mamili, kung kinsay angay padaugon, wala mapulba-pulbaan ka during iniphanay na sa mga botang ko. Tugod kay nagtuo ka nga ang imuhang himo, dako na kayo itong value para nila. Pero nagkamali, tugod kay ngano, ang Diyos di ay ang mamili sa mga tao na angay niyang ibutang sa posisyon aron mo dumala sa atong paggobyerno. Atong basahon kadiyot pastora ang Roma. Roma kapitulo 13 bersikulo 1 ug 2. Ang matag usa kaninyo kinahanglan magmatinumanon sa mga nagadumala sa gobyerno. O tanawa. Kay ang tanan nga panggobyerno gikan sa Dios. Ang tanang panggobyerno gikan sa Dios, wala sa tao. Una ko, si Pablo nagsulti sa iyang gisulti diha sa Roma, ang Ginoo may nagsulti kang Pablo ug iyang gipasabot kini sa katawhan nga naminaw karon. Balika pastora. Ang matag usa kaninyo kinahanglan magmatinumanon sa mga nagadumala sa gobyerno. Sa ato pa, kung nakita lato kung kinsa katong naay nabuhat, naay nahimo, maulang tawhan ang gipili sa Ginoo. Magpasakop ta niya. Nagpasabot nga ang Ginoo nga atong gialagaran, siya di ay ang mupili tungod kay iyahanin panggobyerno. Kay ang tanan nga panggobyerno gikan sa Dios. Sa ato pa nganong sa tao man ta mohangyo. Tungod kay nature na karon sa ato ang panahon, na di kita mo daog kung walay kwarta. Which is wrong. Ay kalimot Ginoo may magbutang. Ginoo ang magbutang kung kinsa ang dumala.
ug ang mga tigdumala gibutang sa Dios sa ilang katungdanan. Ang mga tigdumala gibutang sa Dios, ang Dios dai ang mubutang, dili tao. Mao na usahay ang mindset karon sa mga politiko isig paatsop sa relihiyon, isig paatsop sa mga negosyante, isig paatsop sa katawhan. Pero wala ta nagpaatsop sa Ginoo. Wala ta buduol sa Ginoo. Dili sayop nga dili ka buduol nila, pero ayaw kalimot na ay Ginoo nga labaw sa tanan nga imong duulan ug akong duulan, kay siya lamang ang mubutang sa angayan, tungod kay siya ang nagbutang. Ug ang mga tigdumala gibutang sa Dios sa ilang katungdanan. Ang mga tigdumala gibutang sa Dios sa ilang katungdanan. Now, dili gid padaogon sa Dios nang wala mo buhat sa ilang katungdanan. Kay ang Ginoo man day magbutang. Na bisan pagkisay mo atbang sa imo, kung nagbuhat ka sa imong katungdanan, walay pwede mupuli kanimo. Tungod kay ang Ginoo nagbutang kanimo. Hallelujah. Nagpasabot ka ang Ginoo di ay mao'y makahimo sa bisan unsa kung ang Dios atong duulan. Kung ikaw naminaw karon politiko ka man, ang Dios mo ay duula. Kung miduol ka sa tao, miduol ka sa mga negosyante, miduol ka sa mga relihiyon, apan sultihan ko ikaw, doon na pa'y nimo nakalimtan ang Ginoo. Ang Diyos lamang ang magbutang. Ug dili sayop ang pagduol sa katawhan. Tungod kay gusto nimong ipaila, gusto nimong isulti, kuno say angay nimong ihatag kanila aron mahimo nimong trabaho sa imong katungdanan sa panahon mo, mapilian ka sa Ginoo. Doon na ka ikasulti sa ato pa, dili dahil ta pwede magpaila sa tao kung wala tay buhaton isip atong himuon sa atong katungdanan. Karon adlaw, gusto na ba ipaabot sa tanan? Hapit na yun. Hapit na yun magranglang. Hapit na yun. Hapit na yun ang wabutay ng eleksyon. Kamong mga nagpapili. Pero, isig paatsok na lang tas Ginoo. Isig duol na lang tas Ginoo. Ayaw kalimot ang tao na mangka rana sa duha ka bangka. Tanang gipingwit niya. Kuwaon gina niya. Pero ayaw kalimot, ang Diyos mo'y labaw nga muhatag ni anak kanimo. Negosyante ka man, naminaw ka ron. Ayaw kalimot, dunay Diyos nga mo panalangin kanimo. Tugod kay ang panalangin ng Diyos, ihatag niya sa mga tao nga nakatabang sa iyang bulaton. Now, kung di pa dato ka sa Diyos, apan wala kang mutabang sa bulaton sa Ginoo, dili kaniya padayunon sa pagpanalangin. Tugod kay ang purpose di ay sa panalangin sa Hagyo chapter 2 verse magsugod ta sa 1 up to 8 to 9. Pagabot sa 8 ingon siya, ang kwarta ug bulawan akoa. Pero basahon nimo sa unahan, ibabaw niya ng bersikulo 8. Ihatag niya ang iyang kwarta kung isa ka nga makatabang sa iyang buluhaton, sa iyang ministry, sa iyang mga buluhaton, aron mapasibya, aron mapadayon ang pagsangyaw sa may balita may tungod sa paghari sa Dios. Isa ka nga gigamit sa Dios aron palalanginan ka, aron sa imong negosyo ang Dios mo panalangin kanimo aron mapadayon kining bulaton sa Dios. Kay sa unang panahon sa libro sa mga buhat, diya sa ni Pablo nagwali si Pablo, daghang nagsuporta kaniya sa iyang mga bulaton para mapadayon pagsangyaw ang mensahe nga ginasulti ni Pablo may tungod sa paghari sa Dios. Doon ay gitawang mga tent maker. Doon ay negosyante dito nga nagpaluyo sa pagsuporta kang Pablo. Nagpasabot gipadatlo sa Dios aron ang mga tao makatabang sa bulaton sa Ginoo. Apan doon ay pagkadato nga dili mulungtad. Kung imo ra na, kung dili ka mo share sa mga tao sa palibot, kung dili ka makahatag sa mga nagkinahanglan, kung dili ka makasuporta sa bulaton sa Dios, kung dili ka makahatag sa imong pamilya, kung dili ka makapalipay sa katawhan, dili ka niya ipadayon sa pag-bless. Tugod kay ang kwarta ingon pa sa Hagyo chapter 2 verse 8 to 9, ako ang kwarta, meaning kung gipadato kanya dili na bumikan sa imong pagkabakugikon nga negosyante. Tungod kay gikan na sa Dios ka panalangin, naa say purpose nganong padatuon kaniya
para makatabang ka sa iyang buluhaton. Wala nagkaroon orasa, dito mi tumiaging semana o karon semana pastora sa ospital. Karon nga semana. Tugod kay nga akong ugangan, subject siya nga nagpa-laser sa iyang kidney stone. So very successful dito sa hospital. Samtang dito mi ni pastora nag-visit mi dito. Naluoy ko sa mga tao. Kanya-kanyang deform sa naong. Kanya-kanyang agulo. Kanya-kanyang. Basta nakahilak ko dito nga nagtanaw sa mga tao. Mga makaluluoy. Luoy ang taong masakit. Nag-bless ka man siguro sa Ginoo, daghan mga tao naro sa ospital. Wala na gikaon. Wala ikabayad sa ospital. Kung ikaw karon gi-bless ni Lord, adto hospital, panunol dito. Kung gusto ka makatabang, i-challenge ta mo sa ospital. Kung ay daghan na kinahanglan dito. Sa prisuhan, dito mi, itong milabay mga semana, milabay bulan. Nag-distribute mi dito sa ilahan, nagwali mi dito. Dito ka makasinati og compassion. Ang mga tao dito dunay naghatag sa amo og mensahe nangayo sa ingon sa gipangayo niya. Bisag kusa na lang daw ka chinilas nga sa to nga brand Islander nga brand kay baga nga ingon pa niya kay habang buhay man daw sa mapriso gusto daw siya nga Islander yang chinilason aron di na daw madaot. Nagpasabot nga dito nimo ma-feel, dito nimo ma-encounter nga naay mga tao dito nang hinahanglan. Dito bakit animo dito kung gi-bless ka sa Ginoo suroy ra gud mo dito. Kanang inyong kwarta nga inyong gisuroy-suroy, gihatag sa walay pulos, ihatag sa mga taong naay kapuslanan. Makita nimong compassion dito. Tugutan sa Dios karong bulan na third Wednesday mo balik kami dito. May masinati ninyo kung unsa gyud ang naa dito. Maluoy ka sa mga tao. Mubati kag kaluoy. Ano ako nang gisulti? Tugod kay nagkalalain ang mga tao sa mga panginahanglan. Dunay nanginahanglan kaayuhan, dunay nanginahanglan mudaog sa eleksyon, dunay nanginahanglan nga tabangan sa mga problema. Managlahi ang atong panginahanglan pero managsama ra atong hangyuan. Ang Ginoo ra. So karong adlaw, karong orasa, dalhon ko kamo sa libro ni Lucas. Nagisulti dito nga dunay usa ka buta nga ginganlan kini og makalilimos. Buta pa gyud siya nga makililimos. Sa Luke chapter 18 verse 35 to 43. Verse 35. Sa nagkaduol na sila si Jesus sa Jericho, may usa ka butang nga naglingkod sa daplin sa dalan ug nagpakilimos. Dunay karakter diri nga atong hisgutan kining butang nga nagpakilimos. Usahay kunay mga butang nga nagpakilimos, usahay pagid ta mohatag. Buta na gani, nangayo na gay nagtabang, daghang patag istorya. Pero kining butaha, ang iyang trabaho tungod kay wala naman siya pananaw. Nagpakilimos siya. 36. Verse 36. Pagkadungog niya nga daghan ang nangagi, nangutana siya kung unsa kadto. Sa ato pa, basta gani daghang tao, malipay ning buta. Tungod kay paminaw niya, daghang hatag niya. Kining tawhana, kining butaha, ang iyang gigamit din dili na mata, kung dili pangdungog na. Ay kalimot basta buta ka, dili na pangkita, pangdungog na. Ang gigamit niya is, ang iyang dalunggan. Nadungog niya, nga ang mga tao, murag nagkagubot man, murag daghang siguro tao. So, sa gingon niya sa verse 36, pagkadungog niya nga daghan ang nangagi, nangutana siya kung unsa kadto. Wala siya kabalo kung unsay mga panghitabo. O na nangutana siya. Hallelujah. Verse 37. Gisultihan nila kini nga miagi si Jesus nga taga Nazaret. Ayaw kalimutan, dunay mi-share kaniya. Nga miagi si Jesus. Kabalo mo, gibutangan pa siyang address. Taga Nazaret. Pagkadungog sa buta ni ini,
Pagsulti niini sa usa ka tayo na dunay miagi taga Nazareth, miagi si Jesus nga taga Nazareth. Kabalo mo interesado siya sa lugar. Atong ilocate sa kaniyon kung unsang lugar nga si Jesus natawo. Natawo siya sa lugar diin anaa didto ang iyahang mga kaliwatan, ang mga katigulangan. Basahon na to sa Micah chapter 5. Micah chapter 5 verse 2. Mingon ang Ginoo ang Bethlehem Ephrata Okay, sa Bethlehem, kung imong tanawon, ang lugar nga Bethlehem is diha si Jesus, diha gyud siya gipakatao. Now, pagabot ni Jesus dito sa Matayog, taga Nazareth, tugod kay impluwensyado ang lugar nga Nazareth, kay dito si Jesus na ilhan sa iyahang pagka-Diyos. Sa lugar sa Nazareth, dito na-identify sa usa ka buta nga si Jesus miagi. Hallelujah. Balik ta sa Lucas. verse 38, magpadayon tanong. Pagkay balo niya niini, misinggit siya. Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Kaliwat ni David. Atong tanawon sa Matthew chapter 1 verse 1. Interesado kaayo ang buta o kabalo mo wala siyang miingon, Jesus nga taga Nazareth, kaluy iragod ko, wala na niya ma-mention ang lugar. Tugod kay dili siya interesado sa lugar, kundi interesado siya sa kaliwat ni Jesus. Matthew chapter 1 verse 1. Mao kini ang kagikan ni Jesucristo nga kaliwat ni David. O kaliwat ni David, meaning nisinggit ang buta. Balik ka pastora. Verse 38, pagkay balo niya niini, misinggit siya. Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Grabe. Kabulo mo, kinsay nagbadlong niya? Verse 39, gibadlong siya sa mga tao aron muhilom. Kining mga tao po sa palibot, buta na gani, inapag yun yung taong gidaginot ng buta. Kabulo mo, daghang yung mga tao, mga naay pananaw, pero buta gihapon. Pero kining buta, nakakita. Nganong musulti ko niini? Kini noong tarong o pananaw mo ay ni badlong. Apan kining buta mo ay ni sangkit. Kang Jesus nakaliwat ni David. Kabulo mo sa dihang ingon pa diri apan gipakusgan pagayud hinuon niya ang pagsinggit. Grabe. Primero singgit siguro sa buta dili kayo ang Ginoo. Nakabalo ko kadungog ang Ginoo pero gusto mo ang Ginoo nga. Wala bang interesado lagi siya sa mga taong muduol niya. Gipakusgan niya mga igsoon. Gipakusgan niya. Anyway, kung imong tanawon ang senaryo sa usa ka buta, dili na unta si kung si Jesus nakita niyang buta, siya na lang tayo hinduon. Aron ayuhon tong mga buta, pero dili siya interesado sa mga taong di mo duol niya. Nganong hangtod karon naglisod ka? Nganong hangtod karon ang atong sakit naa? Nganong hangtod karon naglibog ka sa imong buhaton? Tungod kay wa ka mo sangpit niya. Wala ka mo duol niya. Apan kining buta, misangpit siya. Miduol siya. Gipakusgan gina ang Ginoo ay interesado sa mga tao nga muduol kaniya. Pastora, ikaw padayon. Amen. So, tinuod yun nga ang Ginoo interesado sa mga tao nga mutuo sa iya o muduol sa iya ba. So,
naday mga panahon ba dili day ingon nga kita bitaw nga tao muag ni sa tao nga adto ta dito kang kuan magpaampo tas Ginoo. So kanang i-check lang gyud nato ba nga kanang ang tao kanang gyud siya personal ba mo-volunteer sa iyang kaugalingon nga nanginahanglan ko Ginoo. Pwede ba ninyo nga matabangan ko pinaagi sa mga pag-ampo? So ingon ana di so nindot kayo tinuod butang gusto makaila ni Jesus pero si Jesus gihulat gyud niya gipaabot niya ang tao nga mo'y muduol gyud sa iya. So diha iduol ang Ginoo sa kasing-kasing sa mga tao nga kanang gusto pud mo paduol sa Ginoo. Sa nagpasabot ang Ginoo di ay dili siya magpataka og pangampo kung ang tao wala mo duol niya. Meaning dili siya muhatag sa imong panginahanglan kung dili ka mo duol kaniya. Glory to Jesus. Atong tanawon ng senaryo sa unahan. Verse 39. Gibadlong siya sa mga tao aron mohilom apan gipakusgan pagayo Ginoo niya ang pagsinggit. Asato pa, the more siyang gibadlong, the more siyang mikusog. Kaliwat ni David kaluy in taon ako. Ay sa pastora, nakita na ko ni mga taong gibadlong niya, wa mo gud sila nanginahanglan. Wa pud kaila pastor. Wow. Tinuod yun, kini nga mga tao nga mibadlong sa maong buta, wala ni makaila sila baki sa tong gisinggit nga ngalan Amen. sa maong buta. Pero kining buta, iyang gipakusgan, namo niya gipakusgan ang iyang pagsinggit sa ngalan ni Jesus nga kaliwat siya ni David tungod kay kampante siya nga ang iyang gisinggit, ang iyang gitawag nga ngalan, nakaila gyud siya. Bisan buta siya, Bisan buta siya, pastor. apan nakaila siya. Amen. So importante gid ay ang tao makaila. Dili to importante makakita. Kay daghang mga tao karon to say is to believe. Siya believe is to say. Hingtuo siya. Aron siya makasinatig kaayuhan. Ang tao karon to say is to believe. Bisan og gipugnan siya pasunod tungod kay naa siya lalom nga panginahanglan sa Ginoo, wa siya nagpa-apekto, wala siya nagpa-disturbo, wala siya gyud madala sa mga disturbo ba sa mga tao sa palibot. Yes, kay nangangalan siya. Nanginahanglan siya ug gituon gyud niya nga sa iyang giduulan nga mao si Jesus, maangkon gyud niya ang katubagan sa iyang So sa panginahanglan. ato pa dili ka pwede mo duol kung wala nimo tuhoy ang imong giduulan nga Yes, makatabang. amen. So importante diri ang imong pagtuo nga mabutang sa saktong pag-ila. Gusto mo na ko doon na tayo pagtuo pero wa ta makaila. Apan kining buta hingtuo siya nga naay hingsinggit siya, nakaila siya, o gituhuan niya nga ang iyang gisangpit, nakaila siya. Klaro kaayo mga igsoon. Padayon kasunahan. Verse 40, unya mihunong si Jesus ug misugo nga dag-on ang butang ngadto kaniya. Kinsa nagsugo? Si Jesus gyud pastor. Gisugo gyud ni Jesus. Nagpasabot mga igsoon. Nga kining si Jesus di ay kung imo siyang sangpiton naa siya'y suguon aron mahatag ang imong panginahanglan. Usa na ko kung ang tao mo singgit, kung ang tao nanginahanglan, ang tao kung mo singgit, yun ay lalong nga panginahanglan. Amen. And then dili ka pwede mo singgit sa imong gituan kung wala ka makaila. Amen. And si Jesus po dili interesado mo doon sa tao wa makaila niya. Amen. So sa latod nga pagkasulti mga suking tigpaminaw, mga higala nga nagapaminaw karon. Isa ray mensahe karong adlaw nga si Jesus muduol siya sa tao nga nakaila kaniya. And then doon na siya gisugo para ang tao makaduol kaniya. Kami karon gisugo niya para makaduol ka ngadto sa Ginoo para mahatag ang imong panginahanglan. Hallelujah. At ang ihatag kang Sister Jupilin ko, unsa po ang insight? Ako sang nakita din ni pastor na ang Ginoo dili mutubag sa atong mga agulo sa panahon na kita dili mo doon kaniya. Even ang buta wala makita kang Jesus sa panahon nga niagi sa iyang pagpangutanan na sayran niya nga si Jesus.
iyang Ginoo nga angay ang duulan ni sampit siya. So nagpasabot nga kung dili gid ta mo sampit sa Ginoo, wala gid kasulbaran katubagan sa atong mga gipangayo. Sa lato ng pagkasulti, mga higala, mga kaigsuunan. Akong gitan-aw ang background sa buta since birth. Amen. Pero wala siya nabuta. Kaya nakailam na siya sa isang pit. Amen. Daghang mga tao karon since birth, dili buta, pero bungol man po. Pero kini, buta, pero dili bungol. Kung naminaw ka karon nga wala nagpabungol-bungol, ikaw ni ang nanginahanglan sa iyo. Dili pud ang Dios bungol sa mga taong musangkit kani. Hallelujah. No, di na may maglangan pa, ato na lang gining tiwason, Pastora. Padayon ta, pag-abot sa butag, ipangutana kini ni Jesus. Verse 41, unsay imong gusto nga buhaton ko kanimo? Pagduol na sa butag, giduol na. Nungutana si Jesus. Unsay imong gusto nga buhaton ko kanimo? Gilaliman ka na. Ginoo pa'y nangutana nimo. Ako ning i-recall o i-review. O ako ning balikon sa mga subjective paminaw. Basahan ninyo ang Biblia. Verse 41, unsay imong gusto nga buhaton ko kanimo? Si Jesus lagi nangutana sa imo karon. Unsay buhaton niya para nimo? Unsay gusto nimo nga mabuhat ni Jesus sa imong? Para sa mga politiko, mudaog ba ka? Murag ana ba? Para sa mga negosyante, mulambo ba imong negosyo? O sa mga masakiton, maayo ka ba? O sa mga naay problema masulbad? O sa mga bigo nga pagbati, dunay paglaog? Ingon siya, unsay Usbon ko, unsay imong gusto nga buhaton ko kanimo? sa ato pa, dili kay muhatag ang Ginoo sa dili nimo gusto. Amen. Ingon usahay ang mga taong pilosopo, kabulo naman ang Ginoo kay Ginoo man siya. Pero nangutana siya, unsay imong gusto. Amen. Mga politiko nga naminaw karon, di pangutana ka sa Ginoo, unsay imong gusto. Tubag nila, mudaog. Kung mudaog ta, motrabaho ba ta sa atong katungdanan? Kung ikaw karon ay gibati sa lawas, unsay imong gusto? Maayo ka? Kung maayo ka, mga lagad ba kaniya? Murag ana ba? Ikaw nga negosyante, kung madato ka, makasupport maka sa imuhang mga tao nga naghatag kanimo ano bang makatabang kanila. Kung sa imo gusto, dili na muhatag ang Ginoo sa dili nimo gusto. Ayaw kalimot, dili siya muhatag sa dili nimo gusto. Kaya ang Dios ay muhatag sa imo gusto. Sumali ko nago, sa panahon manginahanglan ka sa iya. Sa panahon sa panahon nga doon na kay gusto hangyoon sa Ginoo. Ayaw kalimot. Gusto sa Ginoo, gihangyo ka niya. Pero dili po kanya duo pa duulon kung wa ka makailan niya. Kay kining buta, hingsinggit yun siya. Kaliwat ni Diven. Kaluy iko. Kaluy iko. Muna gisangpit nga, kaluy iko. Kaliwat ni Diven. Wala lagi sa inyo, Jesus, Jesus, taga Nazaret. Wala, ingon siya, kaliwat ni Diven. Ganong nasangpit man niya ni. Tugod kay nakaila siya nga si Jesus, hari. Kaliwat siya sa mga hari. Amen. Dili di ay ka paduulon sa Ginoo kung wala ka makaila kaniya nga siya kaliwat ni David na king. Because Jesus is a king. Hari siya. Interesado siya sa mga tao nga nakaila kaniya nga hari siya. Interesado siya sa iyahang mga kagikan kaya kaliwat ni Jesus di ay hari. Nagpasabot kasi Jesus, muhatag yun sa atong panginahanglan kay hari gud siya. Nagpasabot kasi siya tag-iya sa tanan butang. Tag-iya, matubad sa Psalms 24 verse 1, ang tibuok kalibutan iyaha ug ang tanan nga anaa niini iyaha kay nganong giangkon nga iyaha kay hari siya.
nagpasabot gipanag-iya niya ang kalibutan kay hari siya. Pero kining kalibutan karon nailog kini ni Lucifer, nakuha kini ni Lucifer, walang gianhin ni Jesus ang kalibutan, kay gusto niya i-rescue ang mga tao para makuha niya pagbalik ang iyahang mga katawhan. Hallelujah! Dalay ko ng Ginoo sa walay katapusan. Tingsinggit siyang kaliwat ni David. Atong balikon, Pastora, sa Matthew chapter 1, verse 1. Matthew chapter 1. Mao kini ang kagikan ni Jesucristo nga kaliwat ni David. Amen. Si David kaliwat ni Abraham. Sige pa. Kaliwat ni David. David, and si David kaliwat ni Abraham. Mao din ginapaminaw si Abraham. Si David ay ginapaminaw sa Dios. Kay mao na bloodline nga kadugo ni Jesus. Mga higala, mga kaigsuunan. Padayon ta sa verse 41, unsay imong gusto nga buhaton ko kanimo, mitubag ang buta. Ginoo, gusto ko nga makakita pag-usab. Oh. 42, miingon si Jesus kaniya, makakita ka na, ang imong pagtuo nag-ayo kanimo. Tanawa, imong pagtuo mo'y makaayo. 43, ug diha nakakita siya. Isunudayon siya kay Jesus ug nagdaig sa Dios. Pagkakita sa mga tao niini, midaig usab sila sa Dios. Amen. Amen. Ang imong pagtuo mo'y nakaayo. At ang basahon ang sumpay niini, doon na lang tayo gamay na minuto, Pastora. Katong babae nga nasakit within pila na ka years, mga 18 years, something, nga talidugo nga babae. Okay. Darita sa Lucas chapter 8, verse 40 magsugod. Sa pagdunggo ni Jesus, balik sa pikas linaw, nalipay gayud ang mga tao sa pag-abi-abi kaniya tungod kay silang tanan nagpaabot kaniya. Pagkatotoo, may niabot nga tao nga ang iyang ngalan si Jairus. Tigdumala siya sa simbahan sa mga Hudiyo. Sa pagduol niya kang Jesus, miluhod siya ug nagpakiluoy nga moadto si Jesus didto sa iyang balay. Tungod kay himalatyo na ang iyang buktong anak. Kining iyang anak na babae nag-edad og 12 ka tuig. Sa diyang nagpadulong sila si Jesus sa balay ni Jairus, nagdasok ang daghang mga tao libot kaniya. May babae dito nga nagdugo-dugo sulod na sa 12 ka tuig. 12 years di ay. So sa ato pa si Jesus, naabot na po siya sa usa ka lugar, diin, doon na dito'y usa ka pamilya nga ngiyang anak, himatyon na. And then, ini mga tao mong na yung mga panginahanglan, magdasok gud na. Labi na ron sa paghinatagay na sa mga bugas, mag-iidubay na, magdasok na. Tugod kaya ang tao, basta na yung panginahanglan, labi na itong nakabalita, may nga, paghatag sa purpose, ang mga tao nagdasok. Kaya, sa diyang nagdasok ang mga tao, nakita na mo o nasabta na mo, ang tao nang inahanglan gyud kay nagdasok man. Isikilugay mo kuning nahitabo karon. Kadayon ta, nagasto na niya ang tanan niyang katigayunan sa pagpatambal. Tanawa, nagasto na niya Ang tanan nga katigayunan. sa ato pa mahurot ra gyud diin ato ang mga butang nga atong gitigom para ipaayo sa atong lawas. Kay kining usa ka babae nga 12 years nagasto na niya tanan. And then kung imong tan-awon, hurot na iyang katigayunan. Kanya ang last move niya si Jesus na. Usahay kining tao. Basta walang-wala na, Ginoo na mo duol kasi piyata. May datog naapa ka, duulon po nimong Ginoo kay na magpabilin pa ng imong butang nga imong gipangayo. Kanang imuhang gitinguha ng mga butang. Di pa na mawala kung duulon ginatubo ng Ginoo. Usahay ang Ginoo dito naman sa last. Basta napatay kwarta, di pa tamo dulo Ginoo, hospital tatanan, ala, burot na lang kwarta, pag walay kwarta, Ginoo na. Hindi ko na ito mabasol ng mga tao, kaya gusto gid ang tao, makita, gusto gid kaayuhan na yun. And wala sila kamulong, kasi Jesus, pwede makaayo sa diha-diha na yun. Apan wala gayoy nakaayo kaniya. Wala gyud nakaayo niya sa iyang sakit.
Niadto siya sa likod ni Jesus. Unya gihikap niya ang sidsid sa biste ni Jesus. Mhm. O diha-diha mingunong ang iyang pagdugo-dugo. Unya mingon si Jesus, kinsa ang mihikap kanako? Tanan sila misulti nga wala sila muhikap kaniya. Busa mingon si Pedro, Ginoo, dagan ang mga tao nga nagadasok palibot kaninyo. Nganong nangutana ka pa man kung kinsa ang mihikap kanimo? Apan mitubag si Jesus, may mihikap gayud kanako. Tungod kay gibati ko nga may gahom nga migawas gikan kanako. Tarawa. Sa diyang namatikdan sa babayi nga nahibaluan ni Jesus ang iyang gihimo, miduol siya nga nagkurog ug Hadlok. miluhod kang Jesus. Nano nahadlok siya kay nakaila sa ka Jesus nga hari siya. Amen. Nano miluhod siya kay mo na nature sa una. Nga kung muduol ka sa usa ka king, nga kaila ka sa king, muluhod jud ka kay hari man imong giduulan. Next. Sa tubangan sa tanan gisulti niya kang Jesus kung nganong gihikap niya siya ug kung giunsa nga naayo siya dayon. Mhm. Mingon si Jesus kaniya, anak, ang imo pagtuo maoy nakapaayo kanimo. Sige pauli na nga malinaw. Ang pagtuo gihapon basura. Amen. Pagtungyan. So ang issue karon mga higala tuhuy si Jesus kay nagpaila man siya sa John 18:37. Diri na siya nagpaila kung kinsa siya. So kung mutuo ka niya, karong adlaw makasinati ka sa imong gipangita nga panginahanglan. John 18:37, busa miingon si Pilato kaniya, kung mauhari ka di ay, gitubag siya ni Jesus. Gusto ang imong giingon nga ako hari. Sa ato pa ingon siya gusto ang imong gisulti nga ako hari. Now si Jesus nagpaila na gyud nga hari siya. Now kung mutuo ka, maayo ka karon. Mahatag ang imong panginahanglan. Gusto ka ingon pa niya nga ako usab ka hari. Sa English na, yes, I am a king. Kung tuhuan nimo si Jesus nga hari, karong oras sa mahatag niya ang imong panginahanglan. Sa tanan nga gusto nga magpaampo, among ihatag ang among numero alang sa tanan nga gusto magpaampo. Okay, mao kini ang numero sa tingog sa Kamatooran sa Smart 0920-2685-089. So na po 0920-2685-089 and then sa PM 0965-4353-347 0965-4353-347. Okay? Ako ihatag ni Ma'am Jo ang panahon sa paghatag og realization at samtang magpaabot na sa atong mga kaigsuunan nga nagapaminaw karon. Hallelujah. Ako sang na-realize, Pastor, na kung muduol kita sa Ginoo, specific di ay ang atong pangayoon. Na kung nga dili siya mo minaw kay sabihan nangutana siya sa buta unsa may imong gusto mabuhaton ko meaning to say kung muduol dai ta sa iyaha dili lang ta nga mag-ampo nga Lord tabangi ko Lord nag-ampo ko Lord tabangi ko Lord. Wa man siya buhaton sa imo wala man kani specific og istorya so ing ana di ay sabihan niingon siya nga gusto ko nga makakita ko ingon ang Ginoo makakita kani so kung muduol dai ta sa iyaha nga musuki ta kung unsa tong pangayon specific ihatag diin niya pero ubanan nako siya og pagtuo og kung ihatag na niya sa ako ang akong gipangayo siya gud ang mapasidunggan unay kalipay sa atong hari so, balik sa iya ang kadungganan. Sa ako na-realize na ko ba nga ang mga tao di ay nga nakaila kang Jesus, nituo kang Jesus nga usa ka hari, dali lang gid ay matagad ang mga panginahanglan. Sama sa usa ka buta nga sa pagsinggit niya mas gipakusgan niya ba ang pagsinggit niya Jesus kaliwat ni David kaluy in taon ako. Ang verse 40 unya mihunong si Jesus og misugo nga dad-on ang butang ngadto kaniya. So gihatagan gyud niya pagtagad ang maong butang nga nakaila gyud sa iya. So dili lisod karon ang katubagan sa atong mga panginahanglan o sa atong mga pag-ampo sa Ginoo pareha sa atong kay kampante ko nga ang akong nailhan nga Ginoo nga si Jesus usa jud ka hari. So mao lang gid mga igsoon ang nakaanindot kay kung nakailata ug mituo ta sa Ginoong Jesus nga usa ka hari sa John 14:14 pasalig niya ni bisan usa ang inyong hangyoon kanako pinaagi sa akong ngalan buhaton ko kini. Amen.
So tanan gyud ay tanan gyud nga gusto natong pangayoon sa Ginoo. Kung motuo ta sa iya karon dayon, yung hari gyud ay siya makahimo sa bisan unsa ang katubagas mga pag-ampo dali ang dawaton. Yes. So, sa tanan nga gustong makasinatib kaayuhan, i-text lang, and then alang sa ito mga suki paminaw, inyo lang i-type ang kingdom tingog sa Kamatooran, and then live ta nga inyong manungog ang mensahe sa atong Facebook page Tingog sa Kamatooran. So, salamat kay Ginoo. So, natay mga texter karon atong ikiter kayo mintas napatay gamay nga minuto sa tanan nga niya karon diri. Hallelujah. Ato sang tagdon kay mo daghan-daghan ani. So, di na nato kayo siguro mahulog ng basa kay natong oras limitado man. Pastor, pwede ko magpaampo. Ako si Gigi sa ako balatian nga naglibog na kupon unsa. Salamat kaayo sa tanan ug sa ako mga anak ug asawa sa maayong panglawas. Okay? Father, karong oras sa kaputa si Gigi karon sa iyahang gibati. Ang kalibog niya, Lord, dili na imuha. Espiritu nga naghatag sa kalibog, come out in the name of Jesus, mupuli ang kalinaw. In Jesus' name, Amen. Hallelujah. Sa next, hallelujah. Pastor, maayong udto si Kim ni. Happy kaayo ko sa mensahe sa hari karon. Hallelujah. Pastor, ipa-appeal ko sa prayer nga maayo akong ibati karon sakit karon yan. Kung ma-okay sa akong business na ako sa tagong nag-deliver. Hallelujah. Father, i-touch karon si Brother Kim in the name of Jesus, be healed now. In Jesus' name. Maayo ka na. In Jesus' name. Hallelujah. Praise the name of Jesus. So, mga higala, padayon kita nga muhatag og realization sa ato ang nasabtan karon pastora. Sa ato mga kaigsuonan nga nasa atong Facebook page, pwede mo muhatag og realization nga message niya sa inyong murag kibalik comment ninyo nga realization na siya. Mga comment nga positive, dili itong negative para mabasa po sa uban kung unsa po ang inyong mahatag nga realization. So nalantay gamay nga minuto sa tanan nga gustong text lang mo padayon kay amo lang po nang basahon pagpadayon kay atong oras limitado man. Nalay ko ng Ginoo. Pastora? Ako na-realize, Pastor, sa sugilanan sa usa ka butang nga makililimos nga ang tao di ay ba kanang kini sa verse 41 bitaw unsay imong gusto nga buhaton ko kanimo nitubag ang butang Ginoo gusto ko nga makakita pag-usap makademand gid ay tas Ginoo Pastor. Yes. Makademand gid ta unsay atong pangayoon sa atong kay nganuman usa ra lagi mutuo ta sa iyang nga hari gid siya. Kung hari magud siya, mo na giingon sa Luke 1:37 nga walay butang nga dili niya mahimo. Yes. Kay hari man siya. Mo na nga ang atong mindset karon mga listener atong usabon. Ang atong mindset ibutang gyud nato sa ato ang mindset karon nga hari gyud si Ginoong Hesus. So unsay imuhang problema karon, usa ka kahigayunan ni karong adlaw nga among gipaila kaninyo kung kinsa gid ning Ginoo nga atong gialagaran. Nakaniadto pa sa mga propeta, gipaila-ila na, giprophesy na nga hari gid siya. Sa ato pali ay naayo tong muta kay nakaila siya sa kaliwat ni Jesus. Yes, Kung dili kay ka makaila sa kaliwat ni Jesus, mo na magbalik-balik imong sakit. Dugay ka maayo, mahurot na lang ng imong katigayunan matod pagay niya sa ibasa sa chapter 8. Higapon ka maayo. Pero aton gyampuan nato sa Florida, 40,000 kana lang adlaw 40,000 nagasto niya. Pero sa diyang nag-pray ta sa ngalan ni Jesus, instant gihatag ni Lord ang kayo. Inuna na kasalamat. Inuna na kadako ang Ginoo na akong pasalamatan.
Si Jonathan Magligoy nag-comment sa dinhi, salamat sa pulong sa Ginoo karon. Ang Ginoo interesado gyud sa mga tao nga moila sa iyahang pagkahari. Amen. Ug gihatag pagyud niya ang atong gusto. Salamat sa Ginoo. Pagkanindot nga realization sa ato ang Tingog sa Kamatooran Facebook page. Mabasa niyo dito ang mga comment sa ato mga kaigsuonan na gustong mopadayon sa mensahe sa Ginoo. Amen. Di pa kay may tuod kay karong orasa na napasibya pagbalik og pulong sa Ginoo. Amen. So balik ko na ko mga igsuon, ang Dios lamang may nasayod sa tanan. Amen. So gusto lang namo kamo pasalamatan daan sa inyong padayon nga pagsuporta sa pagpaminaw diri sa 90.3 Asti Radio FM sa Nagadumala City. Ang Dios magpanalangin kaninyo sa walay pugas. No? Alang sa gusto pang mo-text o mo-feedback sa to ang mensahe sa Ginoo, i-type na ninyo dito, i-add ninyo ni Tingog sa Kamatooran, and then inyong i-post dito ang message, live ta sa Facebook page, i-post ninyo dito para mabasa po sa mga kaigsuonan na to ang inyong mga comment na maayo para sa atong Ginoo. So, alang sa gusto mo attend sa to ang discipleship, kung alang sa gusto mo attend sa to ang panimbahon o mga adlaw, akong ihatag ang address o ang oras. Ang simbahan sa atong Ginoo namin himutang sa second floor, Laureano Building, Pereras Compound, Magupo West, Tagum City. Aduna kitay discipleship unyang gabi 7:30 magsugod o mahuman kini sa alas 9. Ugma sa buntag alas 8 magsugod ang atong panimbahon. Mahuman sa alas 11:30 sa kaudtuhon ug magsugod usab ang another discipleship alas 2 hangtod sa alas 4 sa hapon. Okay, so nag-comment si Madam Bibit Wilson. Gusto no, matod kaniya nga ilang mo nato ang Ginoo. Daygo nato ang Ginoo na ato ahari o tanan nimo pangayon ihatag kaninyo sa atong hari. Wow. Salamat po sa Ang Diyos magpanalangin. Hallelujah. So, padayon mo sa pag-comment din kaya aron po mahatag. No? Okay, so ang atong oras mga igsoon, king sangko na gyud ka, no? King ani naputol na gyud ang tabil. Ang gitagal. Nawat lagi ang gitagal sa oras nga diin mga panamilit kita. So salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagpaminaw niini nga to ang pulong sa Dios sa tingog sa Kamatooran. Hopefully ayo ninyo kalimti ang mga pulong nga atong ginasibya karon ay dinhi. Mga igalang kaigsuonan, wala lamang tayo igong oras kami manamilit kaninyo sa pagingon. Tiin gani ang Espiritu sa Dios anaay kagawasan. Ako di ay ang alagad sa Dios, the prodigal son. Ngayon ka ninyo, ang Diyos manalangin kanatong tanan. God bless us all and maayo po sa atin. Amen.